Maayong buntag kanatong tanan mga kamastri. Paita kayo nani sa part sa Ginoo mga kaigsuonan. Oy, bitong gitawag na tong Ginoo kay duna nay mga kalamidad. Sakit bidyo kay pamalandungon kay ang mga video nga nanggawas karon nga akong nakita, ang uban nagtagay, ang uban hastang hubuga, unya karon nanawag sa Ginoo, Lord tabangi mi, Lord tabangi mi. Pagka makalilisa nga pagbati, gihimo nimong ambulansya pang emergency ready ang Ginoo alang kanimo mga kaigsuonan. Unsay gingon sa balaang kasulatan, perminti man na siya mutubag. Jeremiah 33 verse 3. Unsay gingon sa balaang kasulatan, call unto me and I will answer thee and show thee great and mighty things which thou knowest not. Nganong luwas mo po ka sa Ginoo nga sa katungula pay linuwa man kagitawag siyang balaang pangalan. Karon nga kabalukang ang kamatayon duol kanimo, imo nang tawgo ng Ginoo mga kigsunan, pait kay na siya sa part sa Ginoo. Atong gihimo ang Dios nga resource only in danger. Dili na siya pwede. God wants a full custody. O gusto ta nga tubagon ta sa Ginoo makigsunan, bisan pa sa mga emergency o kalit nga kamatayon, tawga siya bisag way mga kalamidad. Let the presence of the Lord be in you. Kay klaro ang gingon sa Bible, mutubag lagi ang Ginoo mo na di ta magmahay, di gyud ta magmahay. Kung dunay mga panahon nga di ka tubagon sa Dios kay nanawag ang Ginoo nimo, wa po kay tubag-tubag karon ra kay nanay kalamidad ug kasakit nga nahitabo. God bless you. Tawga ang Ginoo.